Maghapon mga Nixon, ninasab kita kapadayon ta sa pagtuon, pagpamalandong sa ato mensahe ala sa atong pagkinabuhi mintas niya ta ning kalibutan. Dalay ko ng Diyos at tanan nga din kita tagapaglugoy sa kinabuhi. Magtuon kita iso ala sa ato pagkinabuhi mintas napata ning kalibutan na. At tutunan ng kaigsunan sa Matthew chapter 7 verse 21 mga kaigsunan. Sa di pa ko magtusunahan, i-greet na ko ang atong viewers, mga higalaan, mga kaparintihan, tanan akong mga nagasunod nining atong mensahe sa atong may pagkinabuhi. Ulit na ko akong mga kauban sa kaniadto, mga literature evangelist, mga kauban ako mga LA diya sa part sa Mindanao, sa Iligan City. Kauban ako mga elders, inusap sa ako mga kaparintihan, tanan. Salamat sa inyong pagsunod. Nga din kita subaybay, nagatuon kita nining atong espirituhanon nga pagkinabuhi aron kita kabag-andam kita sa pagpadayag sa Ginoo. Sayra na to ang atong kagalingon na din aduna kita kasiguruhan tas nga kapaabot kita. Kita masayod kita na sa oras. Itong kinabuhi. Bisag unsa atong sikta mga kaigsunan, walay pili. Usaray atong manluluwas kundi only Jesus Christ. Sige, Jesus lang ang atong buktong manluluwas. At pa kumagto, pag-ampot ta. Labing kamahanan, ikaw nga Diyos umahan. Ikaw ang Diyos magkagamstanan. Ikaw ang Diyos ni Abraham. Diyos isa o Diyos ni Jacob. Panalangin ni kanyang mensahe. Tagi ka home sa Espiritu Santo. Panalangin sa mga viewers nagpatalingaw niyo. Tabagi sila, tagi sila ukalam. Doon naman sila suliran, problema sa ilang kinabuhi, physical, spiritual, financial, ingon sa injustice. Atake kasulbaran kita na ikaw kagapot na wala imposible ala ka. Panalangin ni Ginoo sa bakas pa kanyang mensahe. Kaya padayon kami sa pagto sama ang mensahe. Sa ngalan ni Jesus ang pusal ng luwas. Amen. Atong tunan ang sunan sinulat ni Apostol Matthew chapter 7 verse 21. Dire atong pag-usahaw ng siya na. Adiin, tibok naong siyuta, kalain-lain, ang mga sikta, atong napamatalinghugan, nga diin. Asa ang husto pagtulunan nga diin. Panahon kita nagmakinhalan o tabang sa Ginoo, andam siya. Pagdawat ka na to, nga panahon kung kita kinhalan. Dini sa Matthew chapter 7 verse 21, diri na yun. Dili ang tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ana sa langit. Aduna day requirement nga diin kita magsampit sa Ginoo. Mao kini ang pagtuman sa iyang kabuton sa atong Diyos Amahan. Tinigon sa English version nigon, not everyone who calls out to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. Only those who actually do the will of my Father in heaven will enter. Tataw klaro mo syunan nga kato lamang nagatuman sa kabuton sa akong amahan nga nasa langit. Nga din makasulod sa gingharian sa langit. Ato ipadayon sa 22 verse 23. Dagayon diri. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Padayon ta. O pagkula sa mga yawa tungod sa imong ngalan
ug makahimo sa daghan mga milagro tungod sa imong ngalan. Mga kaigsunan, ilang i-claim ang ilang ginabuhat nga diin naghimo sila propesya ug nagpanggula sa mga yawa pinagi sa imong ngalan. Ato padayon sa verse 23. Ug unya nagaingon ako kanila, wala ko gayod kamo ikaila. Pahawa ka na ko kamong mga mamumuhat ug dautan. Mga kaigsunan, sa Matthew 7 verse 21, dili day ang tanan nagasangpit ka na ako nga Ginoo, kundili kadto day lamang nagabuhat sa kabubuton sa akong man. Do na day requirement. Kining nagahimo mga kaigsunan sa mga milagro, nagpanggula sa yawa tungod sa imong ngalan, nakahimo sila daghan mga milagro tungod sa imong ngalan Ginoo. Apan ang Ginoo nasayod sa ilang kaugalingon, sa ilang ginabuhat kung uyon ba sa kabubuton ng aking atong basahon sa Deuteronomio, sinulat ni Propeta Moises sa Deuteronomio chapter 18 verse 10. Kagiklaman nila nga bis nagpagawa sila og mga yawa, maghimo sila og milagro, qualified ba di? Gusto ba ni ilang ginabuhat nga diin nga qualified ba sila sa Ginoo nga tubagon ang ilang mga pag-apo? Dili nga sa Deuteronomio chapter 18 verse 10, sinulat ni Propeta Moises, dili nga dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa magpaagi sa ayang anak nga lalaki kung anak nga babae sa kalayo o sa maggamit sa pagtagna o sa nga magmamamalad kung anting-antigan kung diwatahan. Verse 11 dinigan, kung magwiwili, kung magpakigtambag sa mga kailang espiritu, kung mag-iila nga mga malalangon, kung magpangutana sa mga minatay. Mga kaigsunan, dili di ay dunggon sa Ginoo kini mga butanga nga magahimo niini mo nagingon nga dili ang tanan nagasangpit kanako nga Ginoo magasulod sa gingham sa langit. Bisan naghimo ka og mga propesya, naghimo ka og mga milagro sa imong kagalingon, apan dulong tanan di ay sa Ginoo. Busa nagaingon diri sa Revelation chapter 3 verse 15 to 16 nga kaya din nga ingon sa sinulat ni Juan Labrador. Revelation chapter 15 verse 16 din nga nasayad ako sa imong mga nabuhat, no? Nasayad ako sa imong mga nabuhat. Ikaw dili mabugnaw, dili usab mainit. Kung mabugnaw ka, paunta o mainit. O kay ikaw dugaang man lamang dili mabugnaw ug dili usab mainit, isuka ko ikaw ikan sa akong baba. Mga kaigsunan, klaro tataw ri kayo mga kaigsunan nga dili day ang tanan nagasangpit kanako nga Ginoo makasalud sa gikan. Diri nagyon sa English version sa Revelation chapter 3 verse 15-16 diri nagyon, I know all the things you do, that you are neither hot or cold. I wish that you were one on the other. But since you are like a lukewarm water, neither hot or cold, I will spit you out of my mouth. Iluwa kita mga kaigsunan. Kay ang Ginoo nasayod sa imong ginabuhat nga diin dili uyon siya kabubuton nga diin ikaw nagabuhat sama sa Deuteronomio, maniwili anting-antingan, diwatahan ng hihimalad. Nguna ningon sa Matthew chapter 7 verse 1, not everyone who call out of me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only those who are the will of my Father. Nangakasyon. Nagaingon diri misyon sa
2 Corintios chapter 13 verse 5 diri na igon. Sanglit ang inyong kagalingon sa pagsuta kung kamo nagpadayon ba sa inyong pagtuo sulay ang inyong kagalingon wala ba ninyo masinati nga Jesu-Kristo ana sulod ninyo. Gawas kun kamo nasuta pinaagi sa pagsulay nga kamo nangapakyas di ay mga kaigsunan. Muna nga tagha nagasangpit nga kadiindiin nga laing nga mga sikta lain-lain nga mga pamaagi apan do na ang Ginoo galantaw. Gilantaw niya ang imong binuhatan aron siya maghatag kanimo og answer or nuba sa imong gipangayo nga Lord, Lord, dili ang tanan nagasangpit ka nako nga Ginoo kun dili kadto lamang nagatugan. Why God not answer to our prayer requests? Number 1, the wrong works. Number 2, the wrong words. Number 3, the wrong witness. Ikaw pa, the wrong way. Ikalawa, the wrong way. Nini mga kaigsunan nga nganong dili ansiran sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Kumikan, dunay sayop sa atong pagbuhat, sayop sa atong tuo, pagsalig, pag-witness ug sa atong mga bahandi sa naton ta mensahe sa pulong sa Ginoo makahatag atong pagtulunan. God bless kayo.